Weekend na mga kapuso, sayro na to ang gama sa panahon. O saka, wanon ba o initon? Pinaagi ni Engineer Romeo Aguirre, ang weather specialist Pag-asa Visayas. Maayong hapon, mao kini ato ang latest weather update para karong adlaw. Karon wala kitay gimonitor nga daotang panahon sulod o gawas sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Apan kining hangin nga easterlies mao gihapoy nagapasulabi sa tibuok nasod sa Pilipinas. Ug diin mao kini naggahatag og pagpanag-om og mga pag-ulan, particularly sa Eastern Visayas ug Central Visayas sa niaging duha ka mga adlaw. Apan atong napaabot nga karong adlaw hangtod na sa adlawng Sabado, expected na to nga mas mo-improve atong weather ug makasinati na lang ta og mga partly cloudy to cloudy skies. Apan sa hapon o gabi dunay gihapoy mga isolated nga rain showers ug thunderstorms. Din sa Central Visayas, ang temperatura magasukod gikan sa 24 ngadto na gyud sa 32 degrees centigrado. Mas bugna og jutay sa Eastern Visayas gikan sa 24 ngadto sa 30 degrees centigrado. Ingon man sa Western Visayas magasukod sa 24 ngadto na gyud sa 32 degrees centigrado. Din expected nato nga mag-prevail na gyud ning init nga panahon apan dunay mga isolated nga rain showers or thunderstorms. Og sa sitwasyon sa ato ang kadagatan og sa hangin, ang tibuok arkipelago sa Pilipinas nakasinati sa kasarangan ngadto na sa panagsang kusog nga paghuro sa hangin gikan gyud sa eastern section sa ato ang nasod. Apil na niini ang Eastern Visayas, diin ang kadagatan kasarangan ngadto sa pagkabaluron ug ang pagbalod moabot sa 2.5 meters. Diri sa inland Visayas, particularly sa Central Visayas ug Western Visayas, ato ang hangin hinay ngadto sa kasarangan gikan gyapon sa northeast, din ato ang kadagatan slight to moderate o ang pagbalod posibleng moabot sa 2.1 metros. Then sa ato ang extended weather outlook para sa adlaw nga Domingo, Lunes ug Martes, atong nakita ang partly cloudy to cloudy skies ang mag-prevail diri sa Cebu and the rest of Central Visayas, apil ng Eastern Visayas. Din magapasulabi ang init nga panahon gikan sa buntag, udto ug hapon, apan dunay mga isolated nga rain showers or thunderstorms late in the afternoon or sa gabi na gyud. Samtang ang ato ang adlaw mo silang ugma alas 5:49 sa buntag. O kini ang ato ang latest weather update gikan diri sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas DOST og para sa Balitang Bisdak. Kini si Romeo Aguirre og maayong hapon.